Ni. Pero naay gusto sa Ginoo diay nga kana bang usbon sa atong kaugalingon. Amen. No? So ang pulong sa Ginoo sama na sa tambal. Kung ato yung imnon ang tambal para sa atong sakit, maayo gyud ta. Amen. So ingana ra pud nga paagi, kung atong dawatan ang pulong sa Ginoo, kini mohatag kanato og kausaban kabag-uhan sa atong kinabuhi. Amen. No? Ang pulong sa Ginoo sama na sa maso, sama na sa martilyo, no? Sa pandayan. Di ba, mga igsoon, ang puthaw isugpa sa kalayo, unya magbagal na dukdukon dukdukon sama sa midato diha nga panday. No? Mo dala ko og puthaw kang dato, mulye. May kung dato nga himo ara gud dato, palihog ni nga sundang para gamiton nako sa amo ang balay, no? So ang puthaw, mga igsoon, ibutang dito sa kalayo, hala, gabaga na hangtod masuhog masuhog, dukdukon hangtod mapurma na siya nga sundang. Pagkahuman nga, mga igsoon, pagkahuman og subo, gisubhan gamay bait kay bago pa man nga panday, mga igsoon, bago pa man gipanday ang sundang, pakihaita og magamit alang sa tanan kagamitan. Ingana po atong kinabuhi, no? Sa diha nga wala pa ko'y Ginoo sa una, wala gi purma sa akong kaugalingon, no? Hapit ko na buang aning marijuana, hapit ko na pang-rape aning marijuana, mga igala. Kapila ko nakaihi sa akong pantalon, no? Grabe, palainom kayo sa tuba ate paglaro, palainom kay na, okay, palainom og kape, no? Tuba, tanduay, no? Mana nga kapila ko nakahigda dito sa bagnot, no? So mana, mga igsoon, ang kinabuhi nako kaniadto walay kaporma-porma, iba sa Tagalog. Pero sa diha, mga igsoon, nga gitugyan ako sa Ginoo ang akong kinabuhi, no? Mura puthaw nga gidala nako kini dito simbahan. Ang simbahan mao nang pandayan, pandayan ng simbahan. Kinsay tigpanday dito? Ang pastor, no? Wala, dugdugong ta, kasuhon ta sa pulong sa Ginoo. Ay, kung tao pala ang puthaw, sakit, sakit kayo. Pero sa diha, mga igsoon, nga magpadukduk ta pinaagi sa pulong sa Ginoo, magpapurma ta sa pulong sa Ginoo, mapurma gyud ta, mapuslan ta. Amen. Palakpakan nato ang Ginoo. Hallelujah. Okay, so padayon ta. Mingawa ay. Sa puhunan, tigbuhat o magbabaya sa kalibutan. Tigbuhat din sa alan-alan, na di at langit, daw di ka kalibutan. Sa angkaha daw sa hari ay kaha. Wahaang sa alan-alan ang binuhat mo. Mabol, pwede. Alan gayon ang binuhat din, maya daw madagot. Sa una, tagpaaha ang pagkamaya daw sa pagkagamhanan din. Binuhat ang magbabaya sa huda mag-iling-iling hapamulahon daw mananap. Dayon binuhat din sa nauna ha o tao, pinaagi ubukta daw inilahan di kinabuhi. Sa nauna ha o tao, pingadanan di giadan. Dayon binuhat ang magbabaya sa bahi, hayan asawa daw dumahi adan. Pingaranan din kiiba. Binuhat ang magbabaya sa maama daw bahi, tadaw malipayon sa kagdapita dan dumakandi. Malipayon sila dan dumah magbabaya. Doon nung madagway halugar hatagaranan ho idin. Uda doon pag-antos daw kamatayon. Inigagian ho magbabaya si Adan. Makakaon ka ho mga bunga ho alan-alan ha kayo. Baamin sa buwa hadi noy. Takukan unoy sa bunga taon na matay ka. Mapigtintal hi Satanas si iba. Kuminaon kong bunga. Daw so asawa din kuminaon daan. Sa guna na tampod sa maya dakagdapita dan doon humagbabaya. Balaan sa magbabaya, aman sa alan-alan ha makasasala, hadion pakagdapita kandid. Pigpaawa humagbabaya si Adan daw si iba taidin. Miganto si Dan og kalisod ta huda dan tumana sa magbabaya. Alan hakaliwat hi Adan daw hi Iba, tag-adto so kasakit daw kamatayon. Mapadayon sa pagpalangga ang magbabaya kandan. Doon ho kasulatan, bigpaaha sa magbabaya ang paagi din hamaluwas sa kautatawan, doon ho silot harangay nga ay kandan. Tadaw makaliko sa pagdapita dan. Impahaon sa dumata ini hapaagi diya ki Propeta Abraham. Migsalig si Abraham humagbabaya. Daw pigsaadan daan ha panalanginan, daw salan-alan hako tatawan pinaagi kan din. Pigsaadan din, ha ilahan ho kaliwatan, iling kadakol ho pantad ta kadagatan. Daw mga bituon ta kalangitan. Tuminuo si Abraham humagbabaya. Aman pig-isip hamatarong. Daw pignadanan ho mga taw, ha amigo humagbabaya.